Usa ka magtiayon diri sa Subo, perting guula. Kay ang ilang kabaw, mamagisaligan sa ilang uma. Nawa, nakabuhi pa sa higot, naputol ang iyang higot, wa na nila kita ang ilang kabaw, sao naman ang ilang uma. Pertingin lang guula, kay maon daw ito'y tinubdan sa ilang panginabuhi. So ang banaw gasawa, man sila mga bata, nag-ampo sila duha. Dito sila mga muyo ni Senyor Santo Niño. Senyor, tabangi taon Senyor, makita ito na mong kabaw, Senyor, kaya saan mo na mga among uma? Di na may makabugwal sa among uma, di na may kadaro. Manghuwam na sa may kabaw, mangarkila na sa may kabaw, dako na kayo may gasto, Senyor. Nga may rin taong kayo mong kita sa among panguma. Tabangi taon Senyor, na makita ito ang among kabaw. Na mauli sila, human sila nangaliya sa ni Senyor Santo Niño dito sa Basilika. Na mahuway sila pagkagabi nga magulanon. Nangaliya na sila dahil nilang katuog na nita makita ng ilang kabaw. Pagmata nila pagkabuntag, nanuntok na ilang silingan. Pag-abli nila ilang puntahan, ang ilang silingan, kuyog na sa ilang kabaw. Ilang puntahan, diin man din mo makiti ang kabaw. Ningon na silingan, diha kuno'y bata, na tabunon o panit. Batang lalaki, tabunon o panit, mo'y naguyod sa kabaw dito sa ilang bay. Yagingnan ko nga inigkabuntag ihatod ni dito sa tag-iya. Kaya nilawad ang kabaw rin mo silingan. Iwam ko nila yung nawad ang kabaw, sila raman dihatod ang kabaw dito sa ilang bay. Nakailam sa silingan sa ilang kabaw. So ilang dali pag-adto sa Basilika, pasalamat sila Senyor Santo Niño. Sus, pagtangka nila sa imahe ni Senyor Santo Niño, nagka-amorsiko bitaw na ang iyang kapa. Nakumbinser sila kasi Senyor Santo Niño, naluoy nila sa ilang pangaliya, pagkagabi ni kanaog, nangita silang kabaw, giuli ang kabaw. Yan, nakatuog naman sila, dito ibilin sa ilang silingan.